Mga ka-Panyawan, anya na ang Hugyawan sa SCED Panyawan. Tuluman ng maghahatag og impormasyon, mga giya ug mga dugang kasayuran alang mamahimo kitang himsog ug luwas sa mga balatian. Hugyawan sa SCED Panyawan. Ug karon, anya na ang atong mga ka-partners maayong panglawas, Sir Ricbee ug Sir John, alang sa Hugyawan sa SCED Panyawan. Hello mga ka-Panyawan, sa kamayong adlaw kaninyong tanan ug welcome sa atong pagpanaguban na nanapod kining atong Hugyawan sa SCED Panyawan. Inubanan sa ato ang mga produktong herbal nga tinuod gayud nga dunay pagtabang sa lawas. And of course, sa ato ang mga paghatag kaninyong mga impormasyon, kaalam mo kahibalo pinagi ni atong knowledge power nga diin nagahatag kami og mga pagpaila-ila kaninyo sa mga problema sa panglawas. And of course, ani atong partner sa atong health nga maghatag og paghubad sa mga klase-klaseng mga balatian. Sir John, maayong adlaw diya kanimo. Yes, maayong adlaw kanimo da Sir Rick no. Sa tanan natong mga Paminaw, kumusta ka mo tanan? Sa tanan natong mga viewers and listeners, di man kanunay mga igalig igsoon nga tuyog tumong sa ato ang mga produkto, mao lamang ang paghatag og tabang kaninyo. Pinagi nini nga atong mga pamatuod no, paghatag kaninyo sa mga kaayuhan sa atong mga kalawasan gamit ang mga produktong herbal nga tinuod gayud nga adunay mga pagtabang sa atong lawas. Ang mga produktong ginama sa SCED Marketing sama pananglitan sa ato ang SCED Panyawan Plus Mangosteen, ang ato ang kapsula nga dunay gahom sa mangosteen, luyang dilaw ug Panyawan herb, and of course ang ato ang SCED Panyawan with garlic nga dunay gahom sa ahos, banaba ug Panyawan. Aduna pud kitay SCED Cogon herbal capsule nga dunay gahom sa cogon plant, banaba ug usab sa Panyawan o kaning ginatawag natong makabuhay. And of course, ang ato ang kape, ang lamian kayo nga SCED Panyawan Coffee Mix. And ang ato ang liniment, ang panghaplas nato nga milagroso nga makatabang sa mga pagpanakit nato sa kalawasan. Ang ato ang SCED liniment oil nga ginama sa Seed Pharma o giapod-apod sa SCED Marketing. And of course, dili po nato hikalimtan ang ato ang mga sabon, ang SCED Celebrity Beauty Soap ug SCED Celebrity Kojic Soap. Sir John, karong adlaw pagahisgutan nato kining matud pa nila usa sa mga hinungdan nganong posible kitang makaangkon og mga problema sa lawas kaning ubos ta og immune system. Unsa ni immune system Sir John, and nganong posible man nga ma-weekend or mahinay no ano ato ang depensa sa lawas nga ginatawag natong immune system. Tagay gud tag dugang information ini og pagpasabot nganong importante nga kaning atong immune system himsog og insakto or kung baga matud pa kusgan para makigbatok sa mga balatian. Sir John? Kana no, ang ato ang immune system Sir Rick is siyempre mo na itong mailahan na to tanan no nga ang immune system mo ay ato ang sundalo no or pulis no sa ato ang lawas tungod kay ang trabaho niini mao ang pag sumpo no sa mga nagkadaiyang mga kagaw nga mosulod dinhi sa tong lawas. So if ever kung tahay mohinay ang kuan no ang imong immune system ining na immunosuppression no siyempre kung maghinay ang sundalo dali lang ang pagsulod no dali lang ang pagsulod sa mga kagaw nga mao'y hinungdan sa mga nagkadaiyang sakit. So kana no importante kaayo nga ang atong lawas busok yun perminti, pusgan perminti no ang atong immune system. Tungod kay kung dili no ubay-ubay ka mga sa batawagan na mga parasite ug mga pathogens no ang pwedeng naghulat no muhinay ang imong immune system ug mosulod din na sa imong lawas ug taptan ka sa nagkadaiyang mga sakit. Okay, and matud pa Sir John sa pagtulunan aduna pud kuno mga primary causes ang ginatawag nga Immuno Deficiency no or pagkahinay sa ato ang immune system. Una niini kaning genetic disorder present matud pa sa birth. Secondary kanang ginatawag natong acquired immunodeficiency sama kaning pananglitan sa mga HIV, AIDS, uban pang mga cancer o gusabisan pag malnutrition no posible po dai kay nga makapakubos sa atong immune system. And of course kaning ginatawag natong lifestyle factor no poor diet, lack of sleep, high stress o excessive alcohol or smoking. Usa kani sa mga matawag nato nga hinungdan nganong posibleng makubos ang ato ang immune system. Matud pa nila
sir, kung ubos kuno kita og immune system, delikado pud kuno kaayo nga makaangkon kita og mga balatian or butang talang kaning mga ginatawag nato nga kanang hinanali nato nga mga pag-angkon sa ubos, sipon, hilanat og trangkaso. Yes. Nga diin usapon gini siya sa mga matawag nato nga ma-acquire nato, no? Kung ubos ang atong resistensya. So importante gid nga kusog ang atong resistensya, Sir John, no? Kay pinaagi ini makatabang kini sa pakigbatok sa mga posible nga mga bacteria or viruses nga manulod sa atong lawas. Para ma-manage ang hinay or baka weak nga immune system, una nini practice good hygiene. Number 1, frequent hand washing and avoid crowded places, no? Likayan ang mga matawo nga lugar. Number 2, lifestyle, healthy lifestyle. Magkaon og mga nutritious nga mga pagkaon ug mag-maintain og healthy nga weight, no? Nindot nga gibugaton. And of course, adequate sleep or kanang enough gyud nga katulog. Yes. And para po sa uban nga medyo adunay mga ginatawag nato nga mga seryoso na nga pagkubos sa ilahang immune system, vaccination and medical consultation alang sa katong mga kaisunan natong dunay mga problema sa ilahang immune system. Sir John, para ma-maintinar di ay ang maayong kahimsog, maayo po dai kaayo ang ato ang SCED Panyawan Plus Mangustin. Kay kani atong SCED Panyawan Plus, aduna naman kini siya mga vitamins and minerals, apil pa mga nutrients, no? Nga makatabang para mapahimsog nato ang ato ang immune system. Murag kanunon kibalik kini sa ato ang mga white blood cells ning Panyawan nga kapsula or SCED Panyawan Plus nga na mangustin, gumikan kay pinagi ni mamahimo day nga himsog ang ato ang immune system. Sir John? Tinuod ka na, Sir Rick, no? Ang mangustin, no? Adunay anti-inflammatory na mga sangkap, no? Number 1 gina niya nga trabaho, no? O ginaya epekto din sa tong lawas. Ang inflammation caused by grabing pagsaka sa kagaw sa lawas, no? So importante kayo nga mapagahan nato ang immune system pinagi sa pagpausog sa pagtumar, no, sa ato ang SCED marketing na SCED Panyawan Plus Mangustin. Sa ito pala, Sir John, kung hinay ang ato immune system, posible giday nga mataptan tag dali og mga viruses, no? Yes. Kay sama sa gikaingon nato kaganina, na may mga factor kay matud palagi nila ang kaning atong texter, by the way, is nangutana siya may tungod sa ato ang immune system kay matud pa niya. Aduna siya mga bisyo, no? Mahiligon siya moinom og alkoholikong ilimnon, and then kanang pagpanigarilyo. And syempre kalambigitan niya na ang pagbilar-bilar kay syempre, no, mga panahon na murag lami kay itagay kanang gabi, so mabilar gyud. And mo nang nagka-morning medyo luya ang lawas, walay kusog. Ang mahitabo is dali ra kay siyang sipunon, ubuhon, sakara hilantanon, no? Dali ra kay mataptan. Gumikan kay ubos ang iyang immune system. So ang advice nato, Sir John, is magtumar siya sa SCED Panyawan Plus Mangustin. Yes, tinuod ta, Sir Rick, no? Mamamatay ang ato mga immune system pag di ka matulog, no? So importante gid kayo ang 8 ka oras nga tulog kada adlaw, no? So kana kung imo di ka matulog, no? So mo nang magkahinay ang imong immune system ug kana maluya ang imong lawas ug dali ra kataptan sa sakit. Sir John, wala naman kita igong oras sa panahon. Hurot na nga atong 10 minutos nga pagpanaguban. Hinauton ta nga nakakatuna pod kining atong mga viewers and listeners sa ato ang tulumanon karon. Sir John? Yes, salamat kay Sir Rick, no, sa another chance na pod, no, sa og unta pa dahil pagyapon sila pagsubaybay natong programa. Sa itong mga kaigsunan nato diya, mayong pagtumar sa ato ang mga produktong herbal sa SCED marketing o paghaplas sa ato ang SCED liniment o usab pagpangapi sa ato ang SCED Panyawan Coffee Mix. Mao kini ang mga klase sa mga produktong herbal sa SCED marketing nga di na pamatud-an nga maayo kaayo ang pagkakombinasyon sa mga sangkap nini para mutabang sa mas maayo natong kahimsog sa kalawasan. Muna ginaingon, Sir John, nga para mamahimo kitang himsog, una, maayo nga lifestyle, magpili sa insaktong diet, dili po di kalimtan ang katulog, ang tubig, no, hydration, and of course ang mga SCED Panyawan products sa SCED marketing nga napamatud ang makatabang gayon sa kalawasan. Alang sa kahimsog o maayong panglawas, mag SCED Panyawan products.
Inyong nabati ang tulumanong Hugyawan sa SCED Panyawan. Tulumanong naghahatag og impormasyon, mga giya ug mga dugang kasayuran alang mahimo kitang himsog ug luwas sa mga balatian. Gamit ang mga produktong herbal sa SCED Marketing, ang SCED Panyawan Plus Mangosteen, SCED Panyawan with Garlic, SCED Cogon Herbal Capsule, SCED Liniment Oil, SCED Panyawan Coffee Mix, ug ang mga sabon nga SCED Celebrity Beauty Soap ug SCED Celebrity Kajic Soap. Hugyawan sa SCED Panyawan. At ang nilang gihapon kini nga tulumanon sa sulod nga higayon. Daghang salamat sa inyong paglantaw.